Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Yakon kaya't gawin di balay mi pare. Tapay mo't paray. Nakaungumod dito yan ka. Basidla kang malay, ungtan na kan. Kat pagawidam nga, no, ayaw mong umuwi sa bahay nyo. Yeah. Ay, unan niya. Sa dino nga, ti pakipanganam. Ay, unan niya manay. Kat nito yan ka, ti para luta. Win manin Iso nga gawid kan paray. Ano sam ti ugali na manin. Ay wab manin. Na, pakawan mo't ati mga ayaw iti bakay. Yay. Ay nabaray, saan ka man ngagbanibanigas dita sang Juan ti Tersina? Apay, dakas nagbanikas di tayo, Pagaropan dagiti tattao nga agungunget ka. Mabuteng da nga umay gumatag. Kal talagamit nga kung ungatak. Apay nga min aya nga agungunget ka. Berbero kak nga raw ni badungkaw. Napanan na aya. Ha? Jak nga rod amaw no sa dino tinapanan na. Ay aguray ka man tayo bak. Badaw! Naa. Badaw! Ay, adda nga tapay umay gumatang no kastoy ti adda dito isang Juan ti Tersena. Badaw! Pagpapakaw dinagan ka. Ay, hindi ko marituyag may paray. Ayaban na ka. Ay, sus. Nas ka na mapada ka dagos pare. Narigat ang timong tan. Ay, win Ay, ang mga no, adanas kan nga ipaaramid na kan ka. Pagsakdun na di manin na. Ay, pagsakduan na ka. Ay. Wala pare. Nakaw. Apay, sa dino tinapnapanam. Ay, kwa. Di talang balay da pare. Hindi. Kila papapanam. Di talang matuyang. Agawid kan. Ay, wait. Ingkag lutaw. Kasi ka ngay. Umutang akpay kin ni Marikwanang. Sige, agawid kan. Wait. Gawin na kaun. No agawid na, nakaluto ka na. Nakita ken nanggagaw no kasanom nga inungtan ni Kabadong. Ay namaray, saan nga unget dayjay? Anya nga ro ti awag mo iti dayjay. Lailok laang dayjay. Madlaw ko nga agner-nervyos sa nagawid ni Badong Mau. Saan ba't iti panagkunak? Ket apay nga rod nga imunan ang nagaweg. Mapan nga rod aglutaw. Ket sigangay. Dito yak pay laang Apay, di mo kayat nga daat dita. Ay na, orasan ti panagluluto, maray. Ay maray, umutang ak man kit di iti sardinas ma. Amuklatan no apay ang nagpaodi ka. Umutang kagayam. May salaang mata sardinas. Manulaang mat dayta ngay nga utang Sakrangan ti mapan makikasar. Agbati ka langay. Nay, apay pagbatyon nak ngay, Chep. Umayak mat Kay, awan nga rin ti agpasata, amabatay. Nagadumat at tricycle driver. Awan ti mayaban ni Uncle Kao, no kasapulan na ti tanaw. Ay, iwanan niya. Yawidan kan tulangan iti karni asidaam. Kandigo nga igupam. Imbagam day ta, Wine. At dayamat imbaga, ajak tinungpal. Sino ti mapan makikasar? Siyak, tataba daw. Kat no mapanak mo makikasar. Ay kat, agpada ta amapan Siyak lang tagbate. Adu kayo mo't ngagbatay. Ni Uncle ko ngay. Isungarod nga agbati ka, tapno at ibaon na. Ay, agbati ni Uncle Ma. Wine, tataba daw. Agbatay. Iyawitam tulat ta nga rodin Siyakit, iyawitak tulat tamit tayo, nituyang kaw. Kasano asumurutak dita akasaran, kukumaray kat nagadayaw. Ay, win nga rod. Adayo ka no. Kasano ka dayaw? Ay na, ijay maikapito abantay. Unay matan. Nagadayon. Ni badong kulaang ti mapan, agbati akaw. Amangan noon mo na lang abantay, jakpay madanon. Day tantukit din maikapito abantay. Iso nga agbati tayo laangan. Banbanugan tayo laang tibagbagi tayo dita. May mayat pa'y nga agi-istorya tayo langan di tayo. Saan tayo pa'y amabanog amag na?
Mabannog laang ating iwat tayo iti kaiistorya. Ay, kwaraw. Jay bilin ko kan ka. Don't forget Anyang aminin jay bilin mo kanya kang kail. makitam day ta. Kaibagbagak laang. Nalipatam adagos. Ay, Wait lang talagi pa. sadan. Ibagaklangan. Tikunak. Di mo liplipatan ti mangyawid iti sidaan me kini antem. Ay, unggayam. Di tagayam ti imbagam. Balkot moves. Dua kukod. Kano adda papaitan iso tiyawid mo Anya, pati dua ako ka. Win! Mabainak to pa mangyawid iti may salang. Day tanto kat duan ako ka. Mamin mo ilati mangibulsa ngay. Kuri ka. Manot ti bulsam. Dua lang ti bulsa. Di sagay sa karga am dayta dua bulsam. Kabamain may. Anya kababay nga ibagbagam dita. Basta. Namnama, jay yawid mo para kada kami Ay! Kukod kukod! Kukod! Nine, mapan kamin kinitataba daw. Sige, basta kukod! Kukod! Jown, nakitam ni tatam abadaw. Napandan ay jay kasaran kini Chip Kwarog. Napandan? Kunakman numadamdam apay. Nasapadaan na pa, tamagmagnada pa'y ngamin. Kan umuli da pa iti bantay. Ay, jak na ibagan jay bilin ko kunkwana. Anya kung matiibilin nyo kinitataba daw. Ngayalaan na ka iti sidaag. Yalaan na ka day jay. Mabalin ayam at malipatan na ka. Kat sikati dongdongwan na kan kakaiso na at uyang na. Ay na. Kwarang, may kamanupay lang nga bantay dahil pinaulit Ay, santa pa na ulit umuna bantay Ay, kung nagmano nakadanon tan iya may kalima bantay. Abay, nabanugan. Sino nga'y kumatisan na mabanog? Kit nakangat-ngato dahil ul-ulyan tayo abantay. Umuna pa'y lang nga bantay dahi tululin ta. Ayun ay matay. Naganda yan. Diyan na bali tasulit tumit no makadanon tayo jay. Ang may jay pa'y may kapito abantay. Kapay tamulmulang-langan na latan. Apay aya kapitan. Kati, babaon ka. Ibabaw nak gayam. Kunak nga itulod nak ijay barangay hul. Kun gayaman niya. Tadan sa ketultulang ti matama. Ay, awan kapitan. Kat pandaram nga rodan ti tricycle ata itulod na kun. Ay, un gayaman niya. Aglugan na kun. Kasto! Nini. Jesus, puri lagun-gun ti tricycle mo Anya nga tiar aramidan. Paandara mo na. Ay, un gayaman niya. Pataraya mo na. Ay, uwan, kapitan. Ay, unay kan. Amin matlangan kit nasken nga ibaga. Tapno aramidem lang. Magreklamo ka pa lang, kapitan. Tsaka mo. Kita mo. Pinandar ko ito'y tricycle. Pinataray ko ba yan? Ay, mapanak makisisyon. Sa anak amapan makipunpon. Marta ka mo ipasit Uwan, kapitan. Kino na maparutakan. Parutakan. Ay, siya yan! Nagpartak una yan! Ay, sus! Ay, inayagan! Saan ka mauawatan, kapitan? Baga mapartakak. Hindi pinartakak. Agungat ka matlatta. Panag ko na maray, nakadanon nga tanda badong ko kenkwaraw, ijay may kapito abantay nga ayan ti kasaran. Ay, panagkunak tuwan, Maray. Madamada nga ruden nga agsalsala. Madamada paikit din amang mangan Ay, imbagdapay. Bareng saan amalipatan ni Kwarog tay imbilin ni Uncle na akukod, ayawid na. Siyak maray, sa anak-anak kapagbilay kin ni badungkaw. Kurt, saan nakaayalaan no saan ka nagbilay? Patsimot no yalaan nakday chay. Ay, kaya't naasawan. Saan nakaunay adong-dongwan ni Badong?
Kastagayam, Wen maray, patyan na. padasan na adi mangyaway tamakangag kanya. Ungtak manan maray. Ay na, naladaw ka mo't itisisyon tayo, kapitan. Wen ka ron. Kasanaw ka dyan nang itulod kanya, di makaaw-awat. Nag-aawid ang dagiti kakadwak akagawad, kapitan. Apa nagawid na? Kanasuro ka may sa oras na naguruuray kami kanika. Ay, madi na dyan pagpatuludan. Imbis asa anak amaladaw. Ay, naladawak tuloy. Ni kumangamin kwarog at inagpatuludam. Awan nga raw, tanapan ije kasaran. Ay, wan gayam anya. Ay, wan, kaano na nga tanga agawid? Ay, sus, makasidsida akong itiko ka. Pagawit tang kwaraw. Nalpasin ti kasar. Unta ta ba daw? Nagawitan. Nay, papay Ha? Adya nga apay ngay. ayan ngay dagiti dua kukod nga imbulsak dito yung likod. Nay, awan mo tinakita nga imbulsan. Ha? At imbulsak. Dua dahi di ako ko tinuang. Sagay sa dangkel ko kanantay. Awan mo't nga ron kanya. Sigurado kang awan kan ka. Hintad ko king kanano adda. Ay, ang mga nuinalan dagiti lalaki at taga dito yung may kapito abantay. Ay, wala. Hintaray tan. Kit pinulutan da. Kasano nga rodan ngay. Awanan tiyawit ko para kiniangkel kanantay. Ay, katanya ngay nga raw. Ibagam tulatan anapukaw. Saan nakapatsyon ani angkel ka? Dayjay pa'y matikunam. Bayam, tatulungan ka ngagpalawag. Maramid mo day ta. Ay, kitwin na. Kinuray sa balin ako ko, tiyawid ta. Ha? Anya nga day ta ako ka. Ay, sus, matanawa kong talipos-pos kan tuk-tuk da kwarog. Kan paribadaw. Ay, agawid dan. Ay, wen, asidagdan, intay. Ay, insagana mo, di pagangaranta iti kukod. Itay pa'y lang nga agburburak Apo. Dakkala kaldero day jay. Sus, sagay sa ta kukod ko naman. Ay, makinit mo nga tajay kukod aparakan ka banang. Apaykit din asaan. Makinit ko Ay, kunak no saan? Tano di mo makinit. Sa kunti mangkinit. Nakita ka no ni kapitan ti alipospos kan tok-tok na kwarog kan badung mau maray. Si dagda na makadanaw. Alipuspus kan tuktok nga tadakwaraw tinakita ni kapitan. Isumati ko na. Mabigbig na ti alipuspus kan tuktok ni badungkaw. Apay, ang dua-dua kay ti kabaulan ni kapitan amang bigbig iti tao. Babaan iti alipuspos kan tuk-tuk na maray. Jak to pa'y mabigbig ni badong babaan iti alipuspus kan tuktok na. Sa balay ni kapitan. Ay, mala, agawidak nga rudan maray, taijay balay ko nga urayan ni badungkaw. Sapay ko ma, tapudno ti ko na ni kapitan, nga asidagdan ang makaaway. Ada kami ng kail. Kunakot kahit nga, ada kaya. Taray, adda ka main. Ala, yawat mo dyan paalak ako kod. Ay, kuha kami ng kail. Tanga main, itay pa'y anak kasagana dyan dakila kaldiraw, pagyangran ni antime. Ayan nan nga jay kukod, tay pisok kon. Oh. Tataba daw. Si kanti mang ipalawag. Palawag. Ipalawag natin anya. Kastoy nga min paray. Jay kukod abilin Dua ako kuti imbilin ko nga alain na paray. Ayan na. Dagiti bilin mo ako kaw, kit napukaw. Angam, Saan ka madanagad paray? Tadalatan na iyawid mi ako kaw. ha? Kwaraw, irwar maud. Jaran! Anya nga dagita? Kukod ti manok ang kail. Ha? Dua kukod ti manaw. Agawid ak betay. Tinakay aywan ni tuyang kaw. Na- Mala, panawag kayan. Kwarog, day talati na yawin mo. Pinakaw dang rodi yawit ko kumakukod ang kail. Yay. Sa nabali tadag kasar di tamyanan intun umaya saba daw. Si kanton ti mapan mangyawit iti upat ako kaw. Ay, ayan nan nga jay kukod. Hey, awan. Kukod ti manok niya daw. Anya nga'y paray.
Inungtan na ka ni Marituyang. Ay, saan mo't paray? Inyawidak nga mingkait, iti sidain na iti makalawas. Iso ang nakaisa makanayon paray. Kasta ya. Ay wam ngamin akanayon ah. Ay, katuwan mo't paray. Saanan na napait, di kape at timtimplain na para kanya. Ay na! Nakasamsamitan paray. Ay sus! Ang ganda ng buhay ah. Saanan na puro pariya, ti paspasida na kanya. Na Kan asikasuan nakmitay na kanayaon. Ay na! Punasan na pa yan, nagitilingit ka. Ay, mayat! Mayat pare! Sige. Ituloy mo nga ay wan ni Marituya. Kasta tatabadong. Ay-aywam ngamin akanayon ni Toyang mo, tapno na saya at lata, tilin na ninyo. Ala sigay! Deton, pinagibusan ki sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Anything. Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan. Sino di magmag na abigbigat? Apay, di mo aya mabigbeg. Kat nun ni kumparim abadong. Nagsapa rumor iti balada. Sa dino pa panandangata. Ay, damagam pailaan. Ay, kat mapan ije bangkag na Biliba ka ni pare ba daw? Grabe ti gagat na Buwin nga rod Inal daw amapan agbangkag jay kumpare. Iso akanayon ang nakaisom ni Marituyang. Ay, katwin Saan akas kadagiti daddo maalalaki dito barangay tayo? Ajay laagin inom ti amuda nga aramidaw. Lumabasak pa dito'y tersina, marikonan. Ay, wan, kabadong. Na, nagsapa ka man na mapan ijibangkag mo. Wine, tapno makamulak ang nasapa. Sa bagay mo't kit di tanay, nagpudot ita ti panawan. Nay, apay, dan sa amod nakaturog di taruar ti tersina, maray. Ay, dagiti artek akabarangayan tayaw. Nagiinom da di rabi dito tersinak. Saan dan ang nagawawid? Dito'y dan ang naturog. Ayun, ay mo dagita mamartakan, maray. Ay, saan ang mabalin nga agtalinaod da dito'y? Ita, tamang lukata kon. Riingag kat pagawidak idan. Rumbang lang nga, maray. Tanay, inaramid dan sa amod na hotel na ito sangwanan ti tersina. Oy, Kwarog, agring kayon. Kwarog! Ay, riinga mo na itakadwa man nakaturog ta agawid kayon. Kunak no nakawid kami di rabeng. Apay, di mo malagi pa nabartag kayaw. Kung nakada kayo, saan kayo ang maturog dito isang wan at titersina. Aldaw kaya main. Sumingsing-ising pa yun ati inay. Ay, ringat pa ito'y kadwak. Oy, kagringkan. Musay, aldawain. Hindi naman riringan, Chip, nay. Agawid ka ni di balayaw, tagawid akmat ka ni di balaykaw. Saan nga balay ay ito'y? Tersina ni kagawad ko anang dito'y nagturugan ta. Ay, agawid kayo. Tanay, manglukata kon. Awan ti umay gumatang no makita dagiti tattao nga da nakaturog ang nabartak dito. Kasano arumang ay ti panagbiag dagita at tricycle driver. Ket jay mo lagin inom iti arakter aramiden da nga inaldaw. Ay na, saan mo latta ka din na dilawan idamaray? Taimbag lang nga da gumatang iti lakok nga arak. Una, ngam saan damon ang makapagpasadan. Takita nakasango damanon iti lamisaan iti paradaan da nga agiinaw. Ay, wunlat ta. Basta saan da nga agwala, kanagaapa. Apay, kunak man no bawal taglako iti arak dito'y barangay tayaw, maray. Bawal no rabi ay.
Ngamnoal daw, mabalin lang ta ti aglakaw. Kas ita, mapanak ko maijay ilay. Ngamjakon makapan, tawan mo ti mangitulod kanya. Puro damit amin na bartukan dagita tricycle driver. Agin inom ka di manan ni Kwarag. Anya ngay, kano iso ti mangidada ulo iti inaw. Basta umay daw gumatang itilako ka, awan problema. Basta sanda lang ayab-ayaban ni Badung ko kakaiso na nagbalbaliwag. Saan da nga ay ayaban, taamo damot ang nagbalbaliwon ni Badung Mau. Wan maray, awanan ti sakit ti ulaw. Nagagat ni Badung ko itan. Kan awanan apulaws bisyo na. Ay, adamo nakadanon kanyak areklamo kagawad. Ay, ti lamot reklamo daken ka, kapitan. Ay, isungarod akayat ko nga ibagaken ka. Ta amok di mo pa amo. Oh, Basta ado ti aggatag iti tersinak. Na- Awan amok a problema, kapitan. ay day takit nga rod ti problema. Uray kanu nga min rabi kit agla ko kalata iti arak. Oh, Nagkunamat. Ay, patpatyan nyo dagita. tit no nakailanad iti ordinansa ti barangay dayjay. Wen, kapitan. Amok dayta nga ordinansa, abawal ti aglako iti arak, iti rabi Suru-suru takmat kat dayta. Kit, adamo agrek-reklamo. Apal dalaang mat Patsa kadagiti padak nga agis istor dagita, takayat dak apirjan. Na. Eh, kasta aya. Isuasaan mo kumaapat patsan dagita reklamaw, kapitan. Amok dayta nga ordinansa ti barangay. Tasyak pa tinangilungalong iti dayta. Ay, muna. Kaya nalangan mo't asikapay ti mangtub nga. Chip, naibos mo tantila ako nga arak. Sa dino ay ang amin tinapan mo naggatangan. Kantina Adalakok nga arak. Nangag mo dayjay. Ha? Sa balin tumat timapan mo paggatangan. Kung nadamit tasan nga aglako ni kagawad iti arak ta, bawal ka no? Nagkuna bawal. Umay kayo lat gumatang dito. Nangag mao. Uray rabi kagawad. Uray rabi Isekreto tayo laang. Saan nyo nga ibagbagay ti sa balay? Saan mga ibagbagay ti sa balay? Wen, saan ko nga ibaga, Chip? Ay ngam dito kayon to agumatang iti arak wan. Kompleto tilakaw. Amum taon ti paggatgatangam, Wen, amok taon. Ay, paray. Narabyan ka mo't anagga po iti bangkag, Mau. Wan pare, iso nabanduga. Namulaak man na, ibang gagkon pare. Ay na, imbag ka pa ita nagagat ka. Sikan sa matente kagagitan dito'y barangay tayo. Ay, iwan sa pare. Amin mo't alalaki ang makikita, kit puro daagi inom, no kasta nga agawid Ay, isuday ta ita ti dakil a problema paray. Tidakis na, numabartag na, agaapa da. Wan nga rod. Ay, unayit. Ay, sa bagay, adamot kit di dagiti tanod ka nga aganawa. No adda aga apa. Ay, uray sa dino asulay. Makakita kalapta ti agiinom dito'y barangay tayaw. Wan nga ran. Awanan ti amudang aramidon. Day talagin inuman. At dapay dagiti babae ang makikitak nga agiinom. Dahi tatisan mo tultuladan, tuyan. Nakita na kun ay anaginom. Isungarod ako na asaan mo atultuladan. Tawan tinasayat nga idain ti arak. Inteng, nadamag mo ka din. Tenya. Adda ka no nagaapa di tamyanan iti kalman. Ah. Nagdidinanog da ka no dagiti mamartak. Anya. Tidakas na. Awan man la ka no dagiti tanod anaganawa. Naa. Kat no binagaak dagiti tanod nga ganawa da. Kuna dagiti tao nga awan tinakita da atanod ijay. Ha? Napnapanandamat? Ay kat damagam kadagiti tanod mo. Ay day tati kang runaan a reklamo dagiti bumarangay. Yay. Ti kaawan ti tanod no kasta nga adda agaapa. Ay, kagawad. Adda ka no nagaapa idi na minsan nga aldaw di taamyanan. Awan, kapitan. Oho? Kuna da. Namo ko man Chismis lang dayta. Sa pala kumata chismis ngagpaisoan, nay.
No ada-aga apa, di mamak kumaadagos. Among matyar aramidam no ada aga apa, sana ya? Amok kapitan. No ada-aga apa, awagak adagos dagiti tanod. Among talaga. Syakit din di saan ama kamo, a number 1 kagawad, idi eleksyon. Isumati ko nakdata. Oh, Natal na ken na urnos dito barangay tayo, kapitan. Isu nga awan ti rumba nga pagdanagam. kagawad, amom no sa dino te ayan dagiti tanod tayaw. Diya makitkitan da kwarog. Kano rin nabiida nga grunda. Ayunan niya. Nagagat ken naanos amin dagiti tanod tayo, kapitan. Nang runa ni Kwaraw. Kapay nagsubli ka. Di mo tibabaon ka mapan gumatang iti arak. Wain ta, kurang matigatang ko, Chep. Nagtunakan ka kurang. Ni kagawad ko nang. Katinutang mo kuman ajay kurang na. Di na nga rin kayat. Kas ka na. Ay nagimot mo tanday ta kagawan. Naimot ta talaga, Chep. Anya ti kayat mo nga ramidan ta. Kasi ka man. Nala. Ay bam dagiti daddo makakadwata nga agiinaw. Tamapan tayo man uburan ti Teresina na. Sinabi mo eh. Wine, sakti makamo kada kayaw. Ha? Badong, agring ka! Badong! Anya da jaya. Isong arut arin ni Inka, taitay pa'y amang mangagko di agog ubaw manipod di tarwar. Ay, inak man kitain. Ay na, di mo iramraman day tabagin, bay amlatan. Siripag lang di tatawa. Takitaik na sino da kita. Kuno apay ngagpukpukaw da. Ay sus marikwanan, anya tinagbalbalinanan day titirsinam, naabot-abutan matan. Ay, ado pa'y tinapirdi alako, maray. Isugayam di mang mangagmikin ni badong ko idirabi ang agpukpukaw. Inubur-ubur da gayam titirsinam. Jakon rim-rimwar edirabe ay tamabutengak. No amukla kuman wa sino dagijay. Ay, di mo am-amaw maray. San ko ida nga am-amaw? Am-am mo ita ni badong kaw. Am-am mo na ida? Wun, am-am mo na. Damagam taw inton lumabas dito'y tersinam nga agak po ye bangkag. Agner-nervyos ak, Chep. Ay, sos. Aw, apay ngagner-nervyos ka. Kasano no makadanon ka ni Kapitan J. Naramid tayo dirabe ay. Sino ko mati mangidanaw? No ngay, adda nakakita ka da tayaw. Awan, danag mo na ya. Ay, sos, agkabakabak, Chep. Tap no may katday ta nervyos maw. Agiinom tayo kitday. Gumatang akpay ka di ije tersina ni kagawad ko nang. Nagado di ta tersina paggatangam. Ha? Nalaklaka pa'y tilakot ang ara. Una niya. Agawid kan sabitin pare. Eh, una. Tani, nalpasan ti jutik dito barangay hall. Adda nga mingkat kung istoryahan king kakay. Andiyan nga dita. Nadamag mo ka din. Nga inubur da. Jitersina ni kagawad ko nang idirabe. Aha. Chismis dita, no, agpaisaw. Agpaiso pare. Oh, Istoryahan kaya mo diti chismis. naawa mo nadamdamag ko. Siyak a mismo, tinakakita pare. Andiyan nga tinapasama. Mayat tituturugak iday. Riningnak ni tuyang kaw. Okay. Nakita ka barbar sa akin da, titersina ni Marikwanang. Na, agure ka man. Diritsaan ti kayat ka. Asinaw dagiti nakita anang barsak. Oh. Amok no sino da. Naa. Asino nga raod? Ay talaga kayat mo maamam mo na. Ay nauna yun, nagkulit. Iso nga ron nga ibagamaw tanay makaungita kun. Dagiti tanod mo pare. Ay, dagiti. Anya! Tanod ko? Isumay, dakwaraw. Takaraman pa'y gayam ni Kwarog. Wine, isaw ti pan nakapresidente da. Yay! Ay, naglukon da dya tao. Kunak man nun na saya at aramidin ha. Puro mo't gayam kalukwan. Inan-ano yung titirsin ni kagawad ko anang, ah? Sumumbot ka na. Apaya siya ngay. Sika mo tinangirugay.
sikat tinangibagang aramidan tayo dahi jay. Hey, sumungbat kayo! Binarsak mi jay Teresina na. Apay abinarsak yaw. Di na kaya tagpautang kap. Simong bata kong chip. Uray, balo na tanak ni kapitan. Kunak nagrun-runda kayo itirabi. Kuha kapitan. Kuha raw. Sikat ti kayat ko asumungbat. Kunak no siyak manan. Di ka sumana uusip. Kuha raw, agpudno ka. Dakas ti agululbad, nay. Agpudno akaon. Agininom kami kadagiti pada katanaw di tirinabi Naikatan kay sa amin at ano dahil. Ay, saan mo't Balo natin na kami langay. Saan na kami ngay katay? Ungag peso kapitan. Saan mingaw ulitin ng dayay? Pasensyakan, kapitan. Tasyak ti kang runaan ang mapabasol iti napasamak. Linakwak latay da iti arak nga oray no iti rabi Nasaya ata na amiris mo dahi tabidot mao kagawan. Siyak ti akin ordinansa. Siyak mo't lang tinangtubngar iti ordinansak. Bawal ti aglako iti arak. Nang runa no iti rabi Warningan ka Wan, kapitan. Aklo na kabidot ko. Wala. Pakawanendak ko ma. Saan mat ani pari badong tinakitak anasapa alimabas dito'y balay, inteng. Ni mat kwarog. Mapanagpasadan. Kaya't nakano ti makaornog, kaya't nakano ti mga sawa. Ay kat, mayat Nagkarimat nga sardeng nakano ti aginom iti arak. Tapno kaya't ang dagiti babalasang. Ay, nasayaat no kasta. Kasta, tinasayaat, abaro. Kwarog, agnakam ka ta si kati Chief Tanod dita barangay yo. Ket si kamat na nakwanang, di mo salungasingan tinyulog mo nga ordinansa. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joker Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPPC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Oy, badong, agriin kan. Aldawon, ingkag trabahon. Unay kamit na ya. Ring ka rin. Santo pa nagtaraw niya kawitan. Anya saan ang nagtaraok? Kano namin anon ang nagtaraok? Jak pa'y dangag. Oh, denggaw. Saan matakawitan day jay? Upa day jay. Masapul pa'y aya akawitan ti agtaraok sa kabumangaw. Ituro ko man pa'y. Na, apay, saan ka ama pa nagtrabaho ita? Naumakaw nga agtrab-trabaho. Siya mula siya kon. Si kamitin na ti agtrabaho. Maray, umayak man gumatang iti kape kan asukar. Jay kalalakaanan tawan kwartak. Adda ayamot kalakaan. Kat no nangina amin nagagatangan ita. Sang-sanga pulo a pisos mo't ngamin to'y kwartak. Adda ayamot magatang na dayta sa nga pula pisos ita apanawan. Apay, saan amabalin a 5 piso a kapay, kan 5 piso nga asukar. Sa nga kutsarita nga asukar ti magatang na dayta 5 pisos mo, maray. Kan sang kapirit mo't akapay. Ay, unay mo't tan. Ngay, bagbagak lang tipod na. Ay, problemak ita ni Badungkaw. Kasi madot mo't ngaminon nga trabahaw. Anya, apay nga meng. Apay asim madaut. Diya ka mo maray, itay ririingag, di na kayat ti bumangaw. Iso nga aging ga ita, nakaturog pa'y laang. Nakaturog pa'y laang katalas 9, eh. Kuna namot asya kanundag trabahaw.
Ngamat kan ni tata ba dong ama kisarsarita? Aldawan, ngam awan matlangan. Ibati tang aminin ni tata ba daw? Ket nulakad dagiti babbaraw akas kadata daytaw. Apay ngamin asumurot ket laklakayanan. Kayat nakanungarod ti umubing tirik nana. Isu asumurot kadata. Umubing pailang met aya tirik nana. Ket dudugan matayn. Ha? Isunday ta sumungat, Chip. Way, siyak na ito'y paraw. Na? Nagpurma ka matayn, tataba daw. Brush up ta buhok mo. Sakit, lalat ta jacket mo. Kan uray ta sapatos mo. Lalat matlang. Na, inatiw na kami tataba daw. Nakachinilas kami lang. Dahil yung jacket ka, lalat ti kabalyaw. Dahil yung sapatos ka, lalat ti baya. Kunakon ka, puro lalat. Ibatitan ni tataba daw. Ha? Apay nga ibatita? Itarayantan. Apay nga rin nga ibatita? Kat natartara kimot ngam data. Hay, kanya kayo di pagsasaritaan nyo nita. John, tumaraitan. Intang arudan. Nay. Apa nga ating maray kayaw? Di na kibati ha. Sumurot ang kada kayaw. Talo tayaw na babaraw. Nagpartak ta ating maray, Chip. Imposible mo't ano makataray pa lang ni tata ba daw? Saan natan ang masurutan day jay? Sumurot kit dahin kat laklakayanan. Di lamabay na niya, Chip. Kundi sa pataws, idinto ta data, nakachinilas talang. Natartaraki kit din ngam data, intan ni jayan dagiti adu a checks. Wala, Chip, intan. Nay, adda kayan. Ha? Kunak man mo tumartaray kayo pa lang. Tata ba daw? Nakatugaw kamot dita igit ti kalsada. Kaslasan ka na banog. Santa ka may tarayan. Uray no lakaya kaon. Naparpartakak pa lang at tumaray ngamda kayaw. Chip, nag-nervyos ako umulag dito eh. Nagado ti chicks. Apay ko manag-nervyos ka. Umay kakit din. Uray si ka. Nag-nervyos kan sa amay. Naglamiis mat day tayo imam. Kat nagatunod ka ti chicks. Sapay nagpipintas ta amain. Umunag tayo na. Kanya ka tararamidin nyo di tari daw. Mala, sumaruno kayo. Ni, imunan nga imunag ni tata ba dong, Chip? Huwag nga raw. Nagtuloy din na ito'y alakay. Ni, inasit ka na dagos na kiti babae. Kaya gawit tan saan? Apay nga gawit ta. Pagpadpada sa mag-nervyos. Papanan nyo kayo, may kayo na. Agawit kami, tata ba daw? Apay nagawit kayo ngay. Kit nagtutungtungan tayo kung may tayo litay. Ag-nervyos kami, tata ba daw? Di mi kabailan. Agkukot ti tumang ko. Iso agawit kami kini Chip. Maray, apay ngay asim madut ni badong mau. Hay, jakman amukan kwa na, maray. Imbaglakit din tanagagutlatan ni Inteng. Hay, Ay na, no ginagatan laeng, awan makunak ni Kapitan. Talaga nagagat. Agasam man, tauray lagrabrabi iji barangay hall. Nangeg mo, Maray. ay, kuna ni badungkaw na umakanaw ngagtrab-trabaho. At dagaya mo't pakaumaan ti tao ngagtrabaho. Kahit, anya nga ti aramidin ni badong mo, marituyang, Ay. tadinang kayat ti agtrabaho. Jak amuman no sa dino ti papapanan na. Takanayon mo't anakapurma, nakabangbang lupay ti kastaunay. Ay sos, amangan mo't numapanag checks. Ah, Ay, wunan niya. Amangan no kastang agpaiso. ay saus, dinar aramidin day ta kukumaray. Ha! Narigat no siyak ti makaungal. Nagpakada kayo kanyak amapan kayo agaram. Apay nga itada kayo mat itan dito'y barangay haul. Kuang amin, Kapitan. Na. Nalpas kayo ka din anagaram. Saan kami ang natuloy ang kail? Na. Ay, apay nga saan? Ag-nervyos kami imot ngamin. Idadda kami ni Ija. Ayan dagiti babalasang. Ha? Ay, agnervyos kayo? Wanang kail. Pero may tinervyos may. Ay, napipintas ka di dagiti babalasang. Itinapanan yaw. Wanang kail. Nagsisiksida pa Ay na! Nagpupudaw da pa'y akap. Ay sus!
Pinanawan mi dyan ni tata ba daw? Yung bagday dyan lakay, tasan nga agnerbiyaws. Ha? Sinabat adagos dagiti nagpipintas a babae. Yay, ay simurot ka na kayo ni Pari Badong. Wanang kail. Kat no nakatartara kay, kadigdigos na. Ay. Nagdigos ayamat. Linanaan ng salang tibok na. Iso nagsilang. Ah, Kadigdigos na. Kasanong nga mo akadigdigos na? Di mo ayan nakita. Inangot ko ti kilikili na. Katawan ang lit na. naa. Ay, una yun, aya. Nagkapukan sa mat, ditatirsi na ni kagawad ko anang. Ay, katwin, napanak man nakiistorya kadagiti kukumarek. Naa. Anya man ang titapik. Ay, di man kumparim abadong. Simadot kanumanan. Mamati ka mat. Kat nakagagagat na diya kumparik. Simadot nga ruden. Ni Marito yang tinagistorya. Saan mo kit di apat yan? Ay kasaritak tuman. Intun makitak ni Pari Badong. Iwan bagbaga ang manday jay akong parem. Nasaya at mo, tay may ka dito'y balay, kapitan. Umay kuman bisitaan ni Pari Badong. Ay na, adda di taunag, kapitan. Jak ammo tinagapuan na. Ay ba man, Pari? Bagbaga akman ni Pari Badong. Wan man, kapitan, bareng denggan na ka. Bagbagaam tasim madutan. Mabit laeng tayabak. Ay, Badong! Rumwar ka dita, tadda ni kapitan. Badong! Bayamon, Mari. Adan sa mo tultulang na. Di na mangag. Siya kaon, ti mapan iti ayan na. Agsarita kami man. Apay ngay may kaparay. No may nakbagbagaan. Agawid kan, tasana ka dumgagking ka. Ura niya pa iti bagbagan. Kunaklaang met nga umay kabagbagaan. Apay saan amayat dayjay. Ha? Kitway. Awan mo teraramida kadagas paray. Apay puno anapan ka iji ayan dagiti nagpipintas ken siksi a babae. Paray. At dadita nito yan kaw. Ang mga numanggag na titungtungan ta paray. At ijerwar paray. Aya. Ay, wen pare, pudnaw. Napanak iya ang tinagpipinta sa babae. Ha? Nagpupudaw na siya. Nagpupudaw. Na. Iso ang nakaragragsak ka. Ay, kitwen mo ta paray. Kaano kan tumanan nga agsubli doon? Apay, kaya't mau nga mapanak manan niya paray. Una, umayak mo't pare. Nya, umay ka. Una. Duwata alakay amapan. Ay, di mo ipagbagakin ni tuyang ko Naskin asaan na maamuan, pare. Ura ni Banang. Nasken, adi namot maamuan. Kahit kaano tangay amabay. Anya ngay, binagbagaam ni kumparim abadong. Una. Sus. Nagatidog nga ron dagiti pamagbagak. Kahit, anya ngay ti kunana. Kuna na nga agsingsingpit ka no. Kuna kun kat, sika at talaga ti denggen na. Nasken lang adenggen na ka. Tano saan, sus, mga no anda maaramid ko asaan anasaya at na. Nasaya at tamabagbagam ni kumparim abadong. Di nansamot ngamin amuti at aramiden na numaminsan. Imbagak pa nga agagagat. Anya pa'y ngay dagiti imbagam. Agsingsingpit. Nasaya at dagita nga imbagam ken kuana, inteng. Ayan di kwarog. Apay abirukam. Ibaon ko man asumakdo iti pagdigos ko intun bigat. Idadangan nakto iti pagdigos ka. Urayak lan abang aran anakang akayat mon ti agdigos. Naa. Wen, idadangan kanto. John, apay ngaglamlamang ka di tapuun ti akasya. At nakita ka na pintas a chip. Inisuman nakit din. Inisuman nakagayam. Apay ngaglamlamang ka ngay. Mabainak namin, Chip. Chicks, kabayin mau. Unay kamatay. Kastuyak na makakitak iti chicks. Agnerbyusak.
Kasano ka nga makaasawa no kasta? Ha? Ayan na nga day chicks. Nakadayawn. Day now. Ah, miss! I love you! Itam lang ay pukaw. Nakadayawn. San na namang ngag? Ha? Ay, abanak man ni Uncle Kaw. Mapanak pa iti balay ta. Antay, karakar naman. Ita mampay, anak digos ni Uncle Kaw. Bay amon, saan kalatan nga agtagtagari? Dan samot papanan na. Siguro Sa dino nga iti papanan na, antay. ijay siguro barangay hall. Ay, maksayan mo't lang ang tinaangdod dito'y barangay tayaw. Apay, sa dino ti papanam, inteng. Iji barangay hula. Kasta unay ti panagsagaysay mo Na, Uray ka lamang likaw-likaw di tasangwanan ti Sarmeng. apay, di mo kaya't anabagluak. Ay, yawat mo madya sapatos ka. Na, saan sa mat nga ije barangay hall ti papanam? Na, ijay nga raud. Apay, ada sa bali apapanak. Ay, Nay, naka-isputing ka mo't paray. kitura si kamit. Naka-isputing ka? Oh, Padpada ta. wala. Ay, niya nga tiurorayin ta. Intan na, ijayan dagiti na pipinta sa babalasang. Wan paray. Sa bali ti pagnanta. Tamno awan makakita ka na ta. Ay, wala. Ay, narigatan. Amagan no anda makakita. Ni Badungkaw, pimanaw manan ajak amaw no sa dinaw tinapanan na. Ay uray mo't ni inteng. Pimanaw. Ngem ko na namat amapan kano ije barangay hall. Kano naggapo aki di barangay hall, mare. Katawan mo't ijay ni kapitan. Awan ijay? Awan, mare. Napanan na nga rod. Maray, saan nga taan nagkuyog da kapitan kan Badungkaw? Napanan ayan ni Badung mo, mare. Day tatijak amaw. Awan ni Uncle ko dita balay ta. Amok Awan mo't iti barangay haul. Amok mo't laeng. Apay nga mo mamain. Nakitak gayam ida kinitata ba dong? Nagpaili da. Ha? Ay, inak ibaga dagos kini antay. Apay nga ibagam? Una, tangdanan nak ni antay. No ibagak no sa dino tinapanan ni angkay. Ay, sus! Woo! Puntutin ako na pare. Talaga ang naglalapsat na giti babae dito'y. Kung nagtumag king kabari kay. Ay da, hindi pa'y kumagaimay ta dito'y. Kat oray inaldawin ta na. Di umay dito ino kayan mo paray. Ha? Ay, saan ba't at 60 bakit kita ko? Ha? Ay, bakit sabutan? Agura ka, napertin sabutan ti matak. Ay, sus! Ha? Ay, wait. Bakit anaga daw ti kuretretiro pa na? Puraw, dagiti buhok na mo ti paray. Sus, hindi ba nang nagtapare? Ha? Kasanwa na surutan na kayanta. Wait! Ay, banang dungaw. Ay, sus! Wait, kunak! Ay, Awan ti ano asao! Wait! Di ka pa'y labumangon dita Badong. Kayat mo tagungotak manan. Yunay ka mo't tentuyang. Kita manakasukata ka na mapanidya trabaho. Nasayat mo. Ay, may ilayat-layat dahi ta binalsig Amaw, no anya ti aramidak dito'y binalsig, no di ka mapanagtrabaho. Badaw, ipang-orko kan ka! Ay natatabadong, nasken akanayong ka nga aggagat, tapno adda pagbyagyo kinina na to yan. Ala sigay, diton tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joker Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay
may asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengan. Anya ti panag ko ng baray? Mayat mo lang kanina itang baro at TV, may? Kanya kay baray. Nagkatawa ka lang, may. Agsaw ka mo dyan. Apay, di mo maawatan ti pa nagkatawag. Ulit at akas tuyang. Kanya nga iti nakakatkatawa, baray. Nagsimple. Kaya't nasawan, mayat ti tibyo. Agasam da ito'y apagbuyaan nyo ngay kani Maritoyang. Ay, katuwan mo ta, baray. Aguma kami, ngagbuya. Una, ngam di TV may. Black in white, in orange, in gray. Dandani jak mabigbig ti tao na ta nagaduti kuto-kuto na. Aya, kuto-kuto. Nata, apay nga katawa ka? Sapay ulitan na tiyag katawa. As kalamangas asar in the world, Aya, ay kat gumatang kayo mga minati dakila TV yung baray. Na, awan nga ron igatang may. Isungan anusan may. Jay black in white. Isulatan Nagdakkel di TV na nanatuyang kan tatabadong, Chip. Ay, mayat pagbuyan iti basketball kan boxing. Maya. Mabalin nga ta ti mapan makibuya iti balay ta. Diyan mo Kaya da nga ta. No kayat da Mamati kamit. Damagag tuman kinitata ba daw? Barang mayat da makibuya tay jay. Aya, umay kayo makibuya iti TV iji balay, may. Ay di kayo lagbabay. Na damdamagag lang mat no mabalay? Agungat kakit dain? Ay saan nga rin ang mabalay? No saan? Di saan? Kaya't mila kumamakibuya iti boxing inton umay a Domingaw. At da boxing kahit. Saan nga rin ang mabalay na pinagkuli mo dahito yan? Nagawit ang karudan tataba daw. Tay nakpakanan dagiti tarakan ko apatukan manaw. Saan ka nga agdamdamag pa ya? Tawan ti sabali ang mabalay nga agbuya iti TV, may. Da kami lain, kanituya ka. Nangagkaw, inakaon. Anya ti may imbaga ni Kwaraw. Nilagbabay na di ako araw. Nagpuskol ti rupa na. Na, apay nga agungot ka. Agasem nga. May nakidindinamag nung mabaling nga umay agbuya dito'y TV ta. Kahit anya tinsong batmaw. Ay kat saan na mabalin ko na ka. Ginatang taday ta TV, para ka datalang. Apay nga umay makibuyan nga. Kat umay dalaang mat makibuya. Ay kat agbayad da, no kaya dati umay agbuya. Na, tila sasawa mo. Kwarta la ti adda di ta panunot mo, sika ba daw? Kat, kumusta nga di dakkel at TV Marituyang? Nakasupot pa'y laeng maray. Jay la karton na tinikat may. Anya, kat kasano kayo ngay makabuya no nakasupot pa'y laang? Apay, saan ay amabalin nga agbuya no nakasupot pa'y laeng? Di mi kayat amatapukan. Kano kagagatang may? Ngay na, tapno nalawag ti panagbuyayo. Nasaysaya at no ikaten nyo ti supot na. Ay saan? Dinto pa'y kayat ni Badong kung adda may makibuya. Ay, di na kayat maray. Iparit na maray. Apay, asino ti umay ko mamakibuya aya? Dakwarog. Umay da ka no makibuya iti buksing inton Domingaw. Sa pay plan-planwan, mi ka ni Mariba nang ti umay makibuya. Hanggang iparit yung matgayam. Umay kayo mat makibuya. Di pelikula ti umay mi kumabuyaan. Di ngay love story. Di makapasangit nga istorya. Ay na, day tati kay kayat ko abuy-buyan, maray. No talo tayo nga agbuya kada Maribanang. Ay, siguradaw, agsasangit tayo at alaw. Ay, ala, bay amaray. Damagagtukin ni Badong kaw, numabalin kayo nga umay agbuya. Ibagam nga ko kumari tayo, mag. Mabalin mi mo't siguro, ate umay makibuya, tag ko kumari tayo, mag. Pre, nagadumitan na kita manok mo, baray. Ay, tarakan ko na gito'y paray. Uray ni Kwaro, gidilim mama sa kanya balay na. Nagadumot lang, ti manok na. Na,
Imala ngamin kanyak ang mahilig nga agtarakan ni Kwaraw. Ay, siyak. Sa anak ang makapaado iti manok, pare. Diyak man ang mundo, apay. Kasano ang makapaado ka nga katsinsida ang adagos? Ay, uwi na niya. Uwi. Puno tayo ta, pare. Sige, pare. Panawan ka pa dito. Tagawid na ka. Ay, mabiit lang. Ha? Apay, aya. Ada mo buksing inton Domingo. Ay, umayak man makibuya iti TV. Ha? Apay nga umay kapay lang makibuya, pare. Dapat TV, oh. Black and white nga raw. Ah, Hey, sakto man ang timaktagan nga igem iti antena. Oho. aya. Ni banang pukaw tumat apukaw. No sa dinaw ti pangiposisyonak iti antena may. Panunutag pa ya, pare. Nung mabalin kayo nga umay makibuya, intong Domingo. Naa. Ay, masapol pa ilaan nga isipom. Ay, kitwan na. Naa. Doon ngay marugitan di balay may. Kit inaldawom tunti umay. Naa. Oh, makitam itaba daw. Kunaken ka abidok ti desisyon mo agumatang iti dakkel at ibay. Apay man na nakamali ako na. Kit agbuy-buya kami da. Adang agpaisaw. Baraw ken dakkel at ibay. Ang awan mo't si daen ta. Anya? Awan manay. Awan igatang kaw. Hindi kalman, awan. Ita, awan manay. Awan nga raw. Ay, aguray ka to yan. Bay anak mampay nga agpanunod. Tanya man ang ti panunutam. Agulimag ka. Mayat sa. Mayat tay. Ay, aglisi ka nita pag natuya. Na. Sa dino ti papanam. Kemangantan. Kasano ang mga takit awan mo't si day? Aglisi ka, tamapang ko kasarita ni kumpari ngayon day. Dumawat ka iti si Danda. Ha? Di ka lamabain. Di mo to pa'y kaya't apagbuyaan ida iti tibay. Paray! Naa. Paray day! Sino ti agay ayab ijeruar? Di mo't kumparim abadong. Ay, ada siguro ibagana. Ay, anya nga taaya ti ibagana. Kat ingka kasarita Ay! tayo maamwam. Ay, sige. Ay, bakit pare? Ay, Ah, paray. oh. Umay ko ibaga. Mabalin kayo nga agbuya iti TV may. Intong Domingo. Oh! Mabalit pare. Way, mabalinan paray. Nakapagpanunod akaw. Kit bayat ano kasta pare? Ay, kitwa na paray. Umay kayong tulad ta agbuya. Rabi kay jibukseng. Ay, sige pare. Umayak tumakibuya. Umay ka nga umay pare Win! Kit no paborito ti pabuya abuksing. Ay, nagmayat ko mati agbuya iti buksing niya, Che. Wang raw. Kinuadamot TV da kapitan. Anyamat da dya TV da. Nakadadaan. Mayat ti makibuya iti TV da tatabadong Saan mo ta mabalain? Iparit na mait. Nagkuna nga'y pari da. Sika. Ha? Kit nuuray ka lago ngait. Idi mbagakkan ka makibuya kami. Ay, saan akong nga gungot ita? Mabalin kayo nga umay makibuya. Ha? Nangag mo, Che. Oh, Ay, umay kami nga rod makibuya itong Domingo Way, umay kayo. Ngam na agpigad kayo. Tamnusan na marugitan dyan na terme. ay, uwan tatabadong. Buguan minto pa iti sa kami Kalpasan ti bukseng ang mapanbuyaan da kapitan, datantumot ti mapan makibuya di tabalay da marituyang. Ay mabalinen ay ti makibuya ije balayda. Mabalin ka naon. Iparit da ngamin iday. Saan mo to aliplipatan, ti mangitugot iti panyaw, ta makapasang ito ti buyaan tayaw. Apay ngay apanyo ti itugot ko. Tuwalya ko Ay, managsangit ka mat gayam, nagbuy-buya ka iti drama. Ay uwin mare. Ay uray la mapuspus jay tuwalya. Gapu iti ado aluwak nga agarubos. No siyak ti agbuya iti drama. Tuyang, ado ti umay agbuya, intun madamdama, dito'y balay. Manuda. Basta aduda, umay agbuya ni kumpare ngenteng. Takwaraw, kindagiti tanaw. Ay, talaga nga aduda. Ay, kit aduda, iso pagpigadam ida. Apay, awan ka aya inton madamdama. Awanak, ada papanak. Na, sa dino ti papanam karabi ay. Mapanak agdiskarte, di si Dainta.
Kanayon to, magawan laki masidan. Inton bigat, nasken nga da si Daintan. Ay, uray nak mo ta, Chip. Papanawan na mo ka ni Rabiain. Huh? Darasma, nagbuntog kamot nga minamag na. Mangrugin ti buksing. Nagsipngat. Mabutang kay tinasipngat. Nung ay dalal niya. Para takam kiti ti magna. Chip, magmag na nakapuraw. Daytan sa mo di bagbaga daw wait lidi. Wait, lidi asasawa mag. Tao day ta. Tao aya. Kat no ni tata ba dong day ta? Ay, sumagayam. Kuna, nukapre. Tata ba daw? Sa dino ti papanam katrabein. Ha? Ay, di talang. Alain kayo nagbuya. Uwan tata. Ha? Darasam nga minti magna. Usay. Partakan yaw, tanang rugay. Uwan tataba daw. Hey, eto kayo mag-game dito yan. Wanang kail. Sinambut mitirugi ti buksing. Ay, isumit gayam asaan dakon nga inuray. Mala daw kami nga minain. Alan agtugaw ka ng kail tagbuya tayaw. Eh, uwan ah. Danugam! Kasta! Tira! Danugam! Nagmayat tiyag buya. Nagtagari mo dito nga usipin. Ibagaman taguli man. Ay, Tira! aguli makakanusay. Nagtagari ka. Danugam! Left hook! Right hook! Kasta! Woo! San na mo ta kaya ti sumartang ang kail? Kasano ta makabuya nga no natagarin? Sige! Kaya't mo Tira, tapagsartang ang kail. Ay! Sige, tira! Ay, sige man. Pasartingan. Barat! Danugam! Di ka katras! Abante! Danog! Woo! Di ka paila sumardeng Ap nga! Aw, in-street ko ng kail. Si Mardengain. Ay, makabuyatan. Una, agur-uro kain. Ay, nagmayat ti agbuya TV da pare ba daw? Anya, kwaraw. Wingar tang kail. Idi dinanog di nakalabaga di nakangisay. Naplatadagaos. Eh, naplat ay adagos kano saan? Ay, sana ya. Nalisya na di danog di kalaban. Ay, kunak man no naplatadagaos. Di kaduam atanaw, ani usep tinaplat, iti ni street mau. Ay, unang kail. Kasanaw, nakatagtagarimat ngamin, di in street count. Ay, saan man aday tanaplat. Kas kada in-street ti pagsaritaan nyo. Ha? Ada na pasamak idirabe ay. Anya mo day ta kumaan na pasamak ngay. Ay nainteng ada manok mo ang mapukpukaw. Ha? Kasano nga da mapukpukaw? Ada nga rod ng takaw iti manok idirabe ay. Ay, sas, Anya? dagiti manok ka. Nakaw. Ay, sigurado ka iti day ta nga ibagbagam. Ay, ingka ngamin bilangan no saan ka amamatay. Ang kail. Eh. Talo ang manok ko titinakaw day dirabe. Talo, anya, talo. Nagkatumit day ta ka nakan. Napangagsangit ka matang kail. Kano natakawan nakmat iti chicken. Kaya't masawain, pagpadata natakawan iti manok ang kail. Oo. Lima ang manok ko titinakaw na. Makapasangit. Ay, napantalang nakibuya iti buksing. Nadan ng takaw ka nagiti tarakan ta. Sino nga ta tinagturo na ng takaw ka nagiti chicken ta? Ay, unang kail. Nasabat minitata ba dong iti rabe? Ha? Iso nga ta tinang takaw ka nagiti chicken? Masidam amin, dagita manaw. Apay kiti na saan ngay. Kunak man no may salang titiliwam, apay anagadaw. Ginulpi ko na. Saan na nga subli-sublay. Makabannog magkay, ti umuli iya inaradan. Maamwanda asi ka tinangala ka dagita manok makita. Mamuanda, numapan munto manin istoryahin dita. Pamigat ta daytoy upa. Pangal daw mo daytoy kawitan. Pangrabi ita mo daytoy... Hey, yak amaw, no pamaklain daytoy, no panumbuyan naman ako. Anya? Ay, jakpay lakayat ti mapanagbuya iti TV di tabalay da marituyang. Nagbabawi ka na dagos. Ay, mapukawan kamin tumanan iti taraken. Kaano pinaayaban ni Kapitan ni Kabadong iji barangay hall? Taapay,
Ado ka no, tinakakita, ani kabadong ti imol ija inaladan yo anangala iti manok yo. Anya? Uray ija inaladan ni Kwarog, inuli na matlaang. Ay, kastagayam. Ay, nasaya at mat, no kasaritan ni Enteng ni Pari Badong. Tapno saan nan nga ulitan ti agala, iti saan na atarakal. Uy, Nain! Uy, Nain! Eh, Siya akong tinangala, kadagiti manukyo ni Kwaro, pare. Aminag, siya ako. naa. Aminam, kitni. Awan pa dinamdamag ko, agsasao ka na. Kasana, makapakonsensya mo nga minday tapan ng ming-ming-ming mo kanyak, pare. Naa. Agtad-tad dagiti luam, akaskala, kakase. Paray. Ah, Nyangay. Sukatam dagiti manok, kuno alak jay tibem, ta isunti sukat na. Kaya ay, sukataklagin, abot, pare. Ah, Unay kamot rin. Alam ki den, jay TV may kinituyan ka. Awan to nati pagbuyaan mi, pare. saan kami to na makibuy-buya, tibim? Narigatin. Ang mga no agalakan tumanan iti tarakan mi achikin. Ay na, tatabadong. Agaramid kalata iti nasayaat. Tapno saan da ka, apaayaban di ta barangay hall. Nadaydayaw kalata, no nasayaat ti aramid mo. Ala sigay! Didon, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay